Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena kang San Judas Tadeo. O Diyos ko, aniya ako sa imong atubangan, nagadala ko sa akong kalag, maitod nga buling sa akong mga sala. Dili na ako tako sa imo pamation, ingon man nga dili ako tako sa imo panabang. Apan sa asa ko paingon Diyos ko, kung dili kanimo nagtawag usab sa mga makasasala, tungod ka na ako, gitugyan mo sa imong anak sa kamatayon nga labing mabangis. O sa ako dakong mga sala, namatay si Jesucristo sa krus ug masaligon sa tungod sa mga kasakit ug kamatayon ni Kristo. Aniya ako puno sa pagbasol sa imong mga tubangan. Ihalad ko kanimo ang lawas ni Jesus nga natusak sa mga samad nga nangayo ako pasaylo sa akong mga sala. Uban ang sa dili pagpakasala pag-usab kanimo, O Dios. Pamatiya ako, dawata ako pag-usab diha sa imong grasya. Amen. Pag-ampo sa tanang mga adlaw. O mahimayaw nga apostol ni Kristo San Judas Tadeo, talagsaog mananabang ni atong nanghimutang sa kalisdanan nga aron nga tungod sa imong panabang mangabot sa akong mga hangyo mugtuwaw sa panabang adto sa Dios. O dakong apostol nga sa daghanan na makaangkon sa imong panabang kanimo mudango ako uban sa paglaom ug pag-igugma tungod sa imong pag-ampo abot ko ang panabang. Isipa ako nga usa ang imong mga deboto ug ikabot ako sa imong grasya nga gipangayo ko kanimo niining nobena kung ugali angay gaman sa labing dakong himaya sa Dios ug kaayuhan sa akong palag. Pagampo sa ikaduhang adlaw. O haligi sa kaligon sa pagsilbi sa Dios sa dakong apostol San Judas Tadeo nga mibiya sa katanang butang sa yuta aron sa tim-os sa pagsunod sa imong magtudlo. Sibutang mo sa tanang paglaom dito sa kinabuhi nga umaabot ikabot mo ang akong mga grasya sa paghimo sa paggamit sa mga butang niining kalibutan nga mao lamang unta ang dangaton nila nga makatubo sa kahimayaan sa Dios. Makapadangat ka nako sa dakong nga katarong hinaut paunta. Pagampo sa katapusang pagampo sa adlong tanan. O dakong apostol San Judas Tadeo, tinun-an sa nigugma ni Jesucristo nga aron iyang ipakita nga gugma gibatunan nga na kanimo, gitugyanan ka sa gahom sa paghimo ug sa pagkatingalahang alang sa kaayuhan sa imong mga deboto. Aniya ako gidatugan ang kalag sa kabugat sa akong kagul-anan. Ikaw nga ang daghanon sa nga kaayong kalag bangan gumikan sa imong makusganon nga mga pag-ampo. Dili mo ako pagbalibaran kung dili imong dunggon pamatiyon. Ibatunan ko ang hugot sa paglaom nga madangat sa akong gipangayo kun kana alang ka man himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa akong kalag. Samtang ako og nigugma nga mananabang ko sa Judas Tadeo, pangitawan ko sa pagsunod kang Hesus, pinaagi sa usa ka kinabuhi nga santos sa paghimo sa mga gubat sa paghigugma sa akong isikataw. Ikaw dako nga hatagan ug na nagtawag kanimo inubanan sa mainiton nga pagtuo, dadang ipakita sa Dios sa akong gihangyo sa niingon ni Ana. Gipaniguro ko nga sila pamation ipadangat ko ang grasya nga akong gipangayo niining nobena. Amen. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namang imong gingharian, matuman yung pagbuot dinhi sa yuta amingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw yatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Imaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo mayingon sa sinagdan karon sa gihapon sa katuigan at tanan amin. Alagad nga mahimayaon sa Ginoo og dalangpanan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Si Jesucristo ang atong Ginoo nagsugo kang Santa Brigida de Suiza sa pagpangayo sa panabang nimo aron padangat ng gitungahan sa grasya. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Sulod sa daghanan nga katuigan ikaw ang nabantog og giila tungod sa kanunay nimong pagtabang ni adtong mabasulon nga makasasala. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Sa dinhi pa ikaw sa kalibutan o sa nagsangya sa ebanghelyo, dan ang buhat mo sa Dios gikahimut-an kay daghan mga tawo nagkabit nimo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Si San Bernardo Abad sa Clarabal nga nahimong alagad mo nga maayo nga relikya, nagtipig, nagmahal kay kini nakatabang kaniya pag-ayo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Apostol man ikaw nga langit nun manalaban niya nasa kalisdanan. Sa takna sa kasakit ug kasampiton nga kinahanglan sa imong panabang. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Santo sa Dios gayud gihatagan sa mga matahom nga bertidis nga langit nun. Busa ikaw nahimong panig-ingnan sa tanan kanimo nagdebosyon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Dalangpan man ikaw nga matuod sa alaot nga kalag sampiton nga biniyaan giluwas mo sa kalisod ug kalipay mo hangtod sa kamatayon. Ikaw ang apostol nga mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Nabantog nimo ang imong pagkasantos sa bisan dinhi pa ikaw sa kalibutan ug sanglit abyan kang maayo ni Jesus sa pagmilagro ikaw niya gitugahan. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Dan kami masalay po midangop kanimo nangaliyo po busa aron sa sala namo pasayloon sa Dios kami tanan iampo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Alagad may mayaon sa Ginoo og dalangpan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Iampo mo kami nga inahan sa Dios aron kaming tako sa mga gisade sa Kristo. Oremos que ne beatum Judam, agnidatus nomine venerabilis Dei da nobis virum gloriam, supitoriam el pro procipere celebrare and celebrando pro pesere per Dominum nostrum Jesum Christum, tu filium tuo sic vives regnes per omnia saecula saeculorum. Amen. San Judas Tadeo, iampo mo kami. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi, San Judas.